Giisyuhan sa DENR og cease and desist order og notice of violation ang waste transfer station sa Pond A sa SRP sa Dakbayan sa Sugbo. Human masuta nga nag-operate gihapon kini. Apan giklaro sa mga opisyal sa Department of Environment and Natural Resources nga dili na mamihimong maka-operate ang Cebu City LGU og waste transfer station diha sa Pond A sa SRP. Nakaabot sa atensyon sa DNR ang mga reklamo sa social media mahitungod sa giantos nga kabaho sa mga tao nga kaduol sa transfer station sa mga basura. Samtang gidugang sa DNR nga gikinahanglan nga mutuman ng LGU sa langga sama sa pagkuha og permit ug environmental compliance certificate nga napakyas ang Cebu City LGU sa pagkuha. Nibalik na sa paglabay silang basura ngadto sa lungsod sa Aluginsan ang Dakbayan sa Sugbo. And that's why we have called them for a technical conference and they were given us a cease and desist order. So during the technical conference, they committed to clean up because we required them to clean up the area. And we take the words of the local government based on the recent technical conference that they are to clean up this once and for all.